Nakasugod na sa ilang pagpangandam ang Talisay City Agriculture aron mapugngan ang grabing kadaot tungod sa grabing kainit sa panahon. Atong sayran sa live report ni Fem Ridumabok. Fem? Ses masubsob nga pagpamakuna og paghatag og bitamina sa livestock ang gihimo sa Talisay City Agriculture ug nag-engganyo sila sa mga Talisaynon alang sa backyard gardening. Kining mga liso ug binhi sa talong, siling espada, okra, tamatis, ampalaya ug upo nga mo'y sagad motubo panahon sa ting-init. Ang giapod-apod sa taga Talisay City Agriculture sa mga Talisaynon sa ilang mga panimay ug sa barangay hall. Paagi kini aron pagdasig sa mga Talisaynon nga mosagop sa backyard gardening aron mapalambo ang household food security ug sustainable urban gardening. Ubos usab kini sa programang Food Always in the Home o FAITH nga gipasiugdahan sa Cebu Provincial Government ug kagamhanan sa dakbayan sa Talisay. Sa uban nga way luna alang sa backyard gardening, mamahimong magamit ang mga plastic bottles alang niini. Wala nagi rason nga kuan ang ato alang importante, ang ato lang gingkugi. So pwede man ta og palitan wa gita yuta nga katamnan, natay mga waste nga mga bottle sa maani. So pwede ra gini siya. Ang importante lang ani niya nay kagawasan sa tubig. So buslutan na sa ninyo dire nga di sa kay dako para di mo gawas ang yuta. Nya sudlan din ninyo og yuta, tamnan din ninyo. Pwede ra sapatos kanang mga dili na ninyo magamit, inyo na siyang butang yuta, mutubo na gina siya. Labi na karon nga crisis kay taron sa gasolina, mahal na ang mga utanon. So mo na nga atong gipang suportaan ang ato ang mga isig ka Talisaynon. Samtang kini mga sinakong binhi sa mga humay nga gikatakdang iapod-apod sa 20 ka mga mag-uuma sa barangay Puok, Muhon ug barangay Linaw sa sunod simana. Sa mga barangay na preserba pa ang pipila ka ektaryang kahumayan. Kay gihatag ma'am kaning sa ato ang mga rice farmers nabutay kaning rice nga gikan po ni sa Sapil Rice. So natay katong RC18 og RC628. Sa ato ang rice field kay kuan naman gina siya, irrigated naman na siya, so dili gyud kita maproblema sa tuwa diri sa rice area kay o sa Puok, Muhon og sa Linaw kay naman siya tubig nga tubod man ba. Manghinaot lang ta nga dili lang siya mo grabe gid ang kainit. Samtang wala pay nadawat nga report ang City Agriculture Office gikan sa kapin 600 ka mga mag-uuma sa syudad sa Talisay nga nangadaot ang ilang pananom tungod sa kainit. Ang unsa may maani sa mga mag-uuma ibaligya sa kadiwa at tubangan lang sa Talisay City Hall. Ug wala ra matud pay mga gipangtinda ang nangalata kay wa mahalin. Samtang mga binuhing kahayupan sa mga mag-uuma gihatagan usab og mga bitamina ug bakuna sa taga Talisay City Agriculture isip panagang sa posibleng sakit tungod sa grabing kainit sa panahon. Siya ginangunay si Sir Bernard Quijano, so nagpadayon lang gihapon ang ato ang vaccination niya, vitamin supplementation o kaning deworming kay labi na nga ron init kayo kinahanglan gid siya og sakto nga vitamin sa atong baka nga makasurvive gud siya og init. Ses pahimangno sa Talisay City Agriculture sa mga namuhi og livestock nga siguroong alas 10 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon nakapasilong na ang ilang mga binuhing hayupan aron maprotektahan sila gikan sa grabing kainit sa adlaw. Samtang nitong mga Talisaynon nga gusto mamuhi og manok, baboy ug baka adunay libreng ipanghatag ang Talisay City Agriculture. Ses, Daghang salamat, Fem Ridumabok.